Gikumpirma ni Zamboanga City Police Office PIO Lieutenant Colonel Paul Andro Cortez nga human sa upat ka adlaw nga pagpangita sa upat ka mga pugante nadakpan na og balik ang tulo niini. Abril 29, Sabado, sa dihang ming-iskapo sa Police Station 8 sa Barangay Sinunok, Zamboanga City, ang upat pinaagi sa paggabas sa rehas sa prisuhan. Gipang ila ang mga ming-iskapo nga sila si Ronel Napal Cruz, Raymond Fernandez, Roger Malupay Ocampo og si Paul Damasain nga una nang nadakpan og napreso human maduhig sa illegal nga droga. Regarding akan na jailbreak yaton, yatin niya kita pwede man-recover ng 4 sir, yatin niya kita pwede man-recover 3 bilog sir. Pero ese na 3 sir, el uno aquí serían voluntary surrendered na police station mismo, yan dali na police station. And also, ya arresta también kita con el wife del uno y escapa, no? Él mismo que le alcanza con el chera de hierro, con el preso para amuyaw sa purta con el mga steel bar, no? Si Napal Cruz na lang ang padayong gipangita sa mga pulis nga mao'y gitudlong mastermind sa pagpuga gikan sa prisuhan. Gidakop usab ang asawa sa usa ka mga pugante nga giingong mao'y naghatag og gabas sa puthaw. Wala naginganli ang asawa. Na mga station chenita si mga duty detention guard, duty station guard. So, aquel incidente sir ya sucede, tulitan kandak kita investigation. Imbestigahan sa Zamboanga City Police Office kung kinsa ang manubag sa pag-iskapo sa mga piniriso. But definitely, chinigadaki kung ken man kaso kan sir. And pinaka-kwanaki either serious neglect of duty or grave misconduct, no? Depende na assessment dahil yatun pre-charge evaluator. Ginasubay pa sa mga pulis kung asa na karon si Napal Cruz. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.